journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, balay o mga business establishment sa Ulas, Davao City, gilamoy sa kalayo. O tulay nga mag-connect sa Davao ug Island Garden City of Samal. Sugdan na gyud sa di madugay. Sa detalye sa ato mga balita, miulbo ang dakong sunog sa Crossing Ulas, Barangay Talomo proper, Davao City kaganihang buntag nga milamoy sa mga balay o business establishments. Ang mga nasunugan halos walay nahipos nga mga gamit tungod sa pagdali-dali og sibat palayo sa kalayo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Temporaryong magpuyo sa kapilya sa Purok 39 Barangay Talomo proper ang magtiayong TVES. Sanglit apil sa naugdaw sa sunog ang ilang balay kaganyang buntag dinhi sa Crossing Ulas, Davao City. Matod ni Eva, paspas kaayo ang panghitabo niya tungtungura. Nahinumduman ni Eva, migawas na lang sila sa balay kuyog ang iyang bana palayo sa ilang nagdilaab nga balay nga tapot lawas ra ang dala. Igo na lang gisudong sa magtiayong TVES ang ilang balay nga naugdaw. Uwahi na nilang namatikdan nga bisan tsinelas, wala na sila'y nasuot sa iyang bana sa ilang pagdagan padulong sa mas tuwas nga lugar. Wala ko kay balo ko kuan kay unsay nahitabo kay kalayo naman gud ako ang naabutan nako. Nasugatan ako kalayo na ba. Pag-abri na ko kalayo na kay naman nagsinggit og kanang sunog. Puro man alay materials diha kanang mga kahoy man tanan. Kanang tanang nasunog. Wala yun eh. Wagay may chinilas ganiya. Sa una, hapit po na nasunog pero na kuan man natabang. Pero karon lahi na po siya nga area. Nangaratol ug nangalisang man ang mga residente tungod sa insidente. Wala nagpadala sa iyang kahadlok ingon man nagduha-duha sa paghipos sa ilang mga gamit si Rambo dos Pueblos nga rentera sa lugar. Sumala ni Rambo, duha ka malitang sanina og mga importanteng dokumentura ang iyang gisigurog dala pagawas sa ilang naugdaw nga boarding house. Sa cellphone video nga kuha ni Kim Lastimosa, makita ang sakop sa Talomo Fire Station nga unang mirespondi sa lugar. Gitabangan og palong sa mga bumbero ang nagdilaab nga mga estruktura. Makita sab nga baga ug itom na kaayo ang aso, gikan sa nagdilaab nga mga estruktura, timailhan nga dako na kaayo ang kalayo. Sa laing video nga kuha ni Lastimosa, makita nga halos kalayo na ang milukop sa dapit ug gilamoy pag-ayo ang mga estruktura. Subay sa report sa Bureau of Fire Protection, pasado las 6 kaganyang buntag, Hulyo 7, nagsugod ang sunog sa Crossing Ulas. Nagsugod kini sa usa ka laundry shop nga halos gama sa light materials kun mga kahoy ang kalayo nga paspas nga mekanit sa mga kasikbit nga estruktura. Lakip sa nadamay ang dental clinic, tailoring shop, kananan, lakip na ang pipila ka mga balay o boarding house nga gama sad sa halos light materials, remittance center ug uban pa mga patigayon sa nisgutang lugar. Milungtad og kapin usa ka oras una na deklara sa mga bumbero nga under control na ang kalayo. Base sa initial report as of 10 kaganyang buntag, 5 ka mga buildings, 11 ka mga establishment, 27 ka mga individual ug 9 ka mga pamilya ang apektado sa sunog. Daling mitunol og pasiunang hinabang ang Barangay Talomo proper sa mga nasunugang residente. May nalampod kay sayo sa buntag nga nagmata na ba, nagtikaw-tikaw na ang mga lumulupyo. Pero napag natulog nga mga individual nga siyempre gikag trabaho o anang mga orasa natulog pa pero may nalangyod kay buntag na may nagmata na pukaw ang mga natulog natuktok pud tong mga nagpuyo nga uban didto. So salamat nga wag casualty nga natala sa maong pagsunog diri sa Purok 39 sa May Ulas. Naatay initial nga gitabang kanila, kini pinaagi sa pagkaon, nagpakaon ta sa ilaha. Karon gani ongoing ang assessment. Makita nyo diri sa akong likod nga bahin. Mao ni ang taga CSWDO nga nagakandak og assessment sa atong mga pamilya nga mga apektado diri sa maong sunog sa Ulas. Primero ako silang gi-offer dito sa o gi-opera na ako silang dito lang sa likod sa Barangay Hall.
since naaman tay basketball court dito nga dako niya. Giplaster na gani namo dito ang atong mga mobile tents para katulugan nila temporarily, pero ningon man sila nga dili lang sila kay at least doon ra sila sa ilahang lugar kay basig napapud sila siguro yung mga masalvage dito na mga gamit, so ma-check pa nila o ma-monitor po nila og unsay mga update pod sa atong gobyerno diha, kay in kaso man og dunay mga ayuda nga moabot, dali ra pod mahatag kanila. Nagpasalig sab ang barangay Talumo proper nga mohatag og ayuda sa mga nasunugang residente. Akong pangutanon akong treasurer o kaya ba namo nga makahatag mig 10,000 para sa totally damaged o 5,000 sa partially damaged. Amo na nga ihatag nga ayuda para kanila, kaya mao ra po'y gitagana sa amo sa gobyerno nga kantidad nga pwede namong ihatag nga ayuda sa mga nasunugan. Sa report sa BFP, electrical short circuit ang sinugdanan sa kalayo nga posibleng naiguna ang wire tungod sa kadaan. Gibana-banang anaa sa 750,000 pesos ang danyo sa sunog. Pasado las 10 kaganiha, makita ang grupo sa linemen nga giayon na ang linya sa kuryente nga apektado sab sa sunog aron mabalik dayon ang kuryente ngadto sa mga residente sa lugar nga daling gipalong tungod sa sunog. Sa karon padayon pa ang gihimong assessment sa City Social Welfare and Development Office aron matino kung pilagyod ka mga pamilya lakip na mga renters sa lugar ang apektado sa natigayong sunog kaganihang buntag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Madayon nga gayod ang dugay ng gipangandoy nga tulay nga magsumpay sa Davao City ug Island Garden City of Samal human gilunsad sa gobyerno sa Pilipinas ug China ang proyekto didto sa Department of Foreign Affairs Main Office sa Roxas Boulevard, Pasay City kagahapon Hulyo 6, 2022. Ang proyekto gipunduhan og 23 billion pesos sa Official Development Assistance sa People's Republic of China nga gikatakdang sugdan karong tuiga ug mahuman sa tuig 2027. Ani ang report. Pinaagi sa unveiling of commemorative plaque, mahinayon na gyud ang dugay na kayong gipangandoy nga tulay padulong sa Samal Island. Hilabi na nga nagkasinabot na ang gobyerno sa Pilipinas ug China sa disenyo sa tulay nga 3.98 kilometers ang gilayon nga manukad sa Arcastillo daang Maharlika Junction nga mag-connect sa circumferential road sa Barangay Limaw, Igacos. Gipunduhan og 23 billion pesos ang proyekto. Sumala ni DPWH Secretary Manuel Bunoan ang toll-free 4 lanes Samal Island Davao City Connector magpakunhod sa oras sa biyahe padulong sa isla o vice versa ngadto sa 5 minutos. O gibana-bana ang 25,000 ka mga sakyanan ang magbiyahe niini kada adlaw. Tungod sa proyekto, mas mulambo pa og maayo ang ekonomiya sa isla ug paspas ang biyahe sa mga produkto. Kini ang unang loan agreement sa Pilipinas ug People's Republic of China para sa infrastructure project nga dumalahon sa DPWH Unified Project Management Office. Usasab kini ka flagship project ubos sa Build program nga sugdan karong tuiga o gikatakdang mahuman sa tuig 2027. Ang seremonya gihimo sa Department of Foreign Affairs Main Office sa Roxas Boulevard, Pasay City. Nga gitambungan nila Chinese State Councilor o Foreign Minister Wang Yi, Ambassador Huang Zilian, DFA Secretary Enrique Manalo o DPWH Secretary Manuel Bunoan o Undersecretary Emil Sadain. Og subay niini nga balita, makauban nato sa linya sa telepono si Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy. Maayong gabi, Mayor. Yes, Paul. Maayong gabi ug sa tanang mga viewers nato diha og naminaw maayong gabi kaninyong tanan. Mayor, unsay reaksyon nimo nga gi-launch na dito sa Pasay City, no? Particular sa DFA office ang Samal Davao Bridge Connector. Yeah, nalipay ta kay finally dool na gyud siya sa tinuod, Paul. No, kay grabe man gyud tong mga kantsaw sa mga niaging mga tuig na kutob lang sa drawing, pero karon nakita nato mismo ang secretary sa ato ang DPWH, Secretary Bunoan, ang pag-una to na mga opisyales, si DFA Secretary Manalo, and even
present ang dili lang ang ambassador sa China, but I think ang ilahang foreign minister at the same time first minister. No, it's a big murag number 2 man siguro na sa ilaha sa China. So nagpamatuod ni na it's all systems go as what ang gisulti nila dito. So siguro kini makasulti na to na tinuod na gyud ni. No, this is it. So it's all systems go, and nabalitaan po nako Paul na naa sila'y ang China Road construction, naa sila'y gipalit na dating beach resort dool sa tulay, no, dool sa area sa tulay, dating beach resort na wala na nag-operate. Gipalit nila para mao na himuon nilang yarda. Iputang nila ang mga siguro mga gamit nila dito, mga aggregates. So kana ang nakuha nako na balita sa ground pod. So magsugod na gyud sila anytime this month. Kay in fact ang sa Davao side na balitaan nako naga-prepare na pud sila. So siguro anytime this month before mag-end ang July, ampo na to, I think groundbreaking na ta. Mayor, hatagi og idea ang mga tao asa partikular dinha sa Samal, no, ang mo connect, no, unsa nga barangay Sa Samal side Paul, sa Barangay Limaw. So Barangay Limaw siya. pasabot ani katong imong gisulti nga naanay napalit nga area ang Chinese government para lang sa yarda. No, dili Chinese government pero katong Chinese contractor. Chinese contractor. Unsay bintaha ani? Ang Chinese contractor. Mayor, unsay dalang kaayuhan ni ining tulay dinha sa Igacos? Definitely daghan daghan opportunities, not only employment but also ma-improve ang infrastructure nato like ang water, ang kuryente, pati ang internet kay pwede man na nila ibutang na sa ilalom sa tulay ang mga fiber optic na mga wires, ang kable sa kuryente, even ang tubo sa tubig mabutang na sa ilalom sa tulay. So definitely ma-improve yun ang mga existing infrastructure sa isla. With this development, Mayor, naakabay na obserbahan nga basig mo shoot up ang presyo sa yuta dinha sa Igacos. Unsay ato ang mga precautions niini? Actually, in the last 6 years, pagsugod na naglingkod si Presidente Roddy Duterte, every year, Paul, nagataas yun ang yuta sa Samal. 10 to 20% ang appreciation niya. So with this, ang tulay, I think, basig madoble pa ni. Kaya gani karon isa sa mga policy sa city karon is nagalan banking ni. Gani, medyo naglisod na gani mi karon tungod kay nag-anam nagkamahal. Pero naa pa may mga okay pa ang presyo, pero di yun nato ni mapunggan na mutaas yun sa samot. Especially after the groundbreaking, mutaas yun ni Paul. Atong naobserba, no, traditionally, ang atoang transportasyon dinha sa Samal is through barge, then naapoy kini mga lansya. Unsa kaha ang mahitabo sa ilaha? Ang mga barges na to, ang sa na-receive na ko na info from them, mobalhin sila, Paul. Like ang isa ka ferry company, mobalhin sila Kaputian to Talikod. Then naamapuntay ruta sa likod, no, katong Tagpupungan going to Pantukan. So, bubalhin sila dito ang operations nila. So, makater lang gihapon ang mga tao. Yeah, makita lang gihapon. And the same thing siguro with ang mga lansya kay naapaman ang ruta na Davao to Talikod and Davao to Kaputian. So siguro magpabilin lang gihapon na siya diha. Okay. Daghan kayong salamat, Island Garden City of Samal Mayor Al David Oy, ug mayong gabi, Mayor. Thank you Paul, and good evening. Daghang salamat. Alang sa mga motoristang masinupakon sa balaod trapiko, nagkatag na karon sa kadalanan sa Davao City o sa Davao Region ang mga personahe sa Highway Patrol Group kun HPG aron manikop sa mga driver nga nagagamit og siren o blinker bisan dili otorisado. Seryoso ang HPG, human sila gimanduan nga ipatuman ang mando kanila nga nasubay sa balaod.
Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gimanduan na sa Philippine National Police ang Highway Patrol Group kun HPG nga gukdon ang mga nanag-iya og sakyanan nga illegal nga nagagamit og sirin ug blinkers. Kagahapong adlaw Miyerkules Hulyo 6, gipakanaog sa PNP ang kamanduan. Sa usa ka sulat ni PNP Director for Operations, Major General Valeriano De Leon, gisaysay niini nga ang balaod sa paggamit og sirin, blinkers ug uban pa gamiton lang sa emergency ug dili na pwedeng gamiton sa mga pribadong sakyanan. Dinhi sa Davao, seryoso ang HPG nga gukdon ang mga masinupakon sa balaod ug mas pahugtan pa ang ilang operasyon kabahin sa mando sa PNP. Sumala ni Colonel Renante Reyes, ang Regional Chief sa HPG Region 11, nga dunay mando kaniya ang Highway Patrol Group Director aron tukan kini. We're being received a marching order coming from no less than our Director, Highway Patrol Group, Police Brigadier General Romel Francisco Marbil. This is in regards with the proliferations of these unnecessary illegal attachments of some other vehicle, itong mga gitawag natong mga illegal attachments ng mga sirens and bells, horns, and mga wangwangs. Well, our personnel sa atong Regional Highway Patrol Unit diri sa Davao City nag-enforce og immediate action taken, and kagahapon and karon continuous ang atong operations, and we were able to issue tickets and citation tickets and temporary operators permits to some other violators nga naka-commit og violations diha sa highways. Ato pong i-confiscate ang mga LED lights and some other unnecessary lights nga nakakabit sa ilang mga sakyanan. Dali sab dayong gipakatag ni Colonel Reyes ang ilang mga personahe sa kadalanan sa syudad nga maoy manakop sa mga masinupakon sa balaod. Sumala ni Reyes, ubay-ubay na gyud ang ilang mga nadakpan ug sagad sa mga violators gikan sa mga kasikbit nga mga lugar ug rehiyon. Continuous ang atong operations, very aggressive, very vigorous, and all our personnel are being utilized in the highways to really enforce this laws in the highways. Continuous ang atong operations, not only now. We are doing this in our regular routine, pero tungod lagi sa marching order sa atong director nga i-double time, busa karon nag-double time, all our personnel are in the highways para ma-implement yun ni. Sa atong data, aduna kitay mga ubay-ubay na nga mga confiscations. We're being reported it weekly basis. And I would like to inform nga diri sa Davao City, very disciplined kayo ang atong mga motorista, no? We are being known nga ang city very disciplined, and all our motorists diri sa sulod sa atong city is nag-abide yun, no, sa mga alituntunin, especially sa atong traffic laws. Ubos sa Presidential Decree No. 96 nga gipirmahan ni President Ferdinand Marcos Sr. ang mga ekipo eksklusibong gamiton lang sa mga opisyal nga lakaw sa Armed Forces of the Philippines, NBI, LTO, PNP, BFP ug mga hospital ambulances. Giklaro sa HPG Region 11 nga dunay mga higayon nga pwedeng makagamit sa mga hima ng opisyal sa gobyerno pero magdepende sa sitwasyon. Well, na mga some specific provisions that they were being allowed, especially on some emergency purposes. Matud ni De Leon, nagmando na si PNP Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao Jr. sa HPG nga makig-alayon sa LTO, Metropolitan Manila Development Authority ug sa mga LGU pinaagi sa Traffic Enforcement Bureaus nga palapdan ang operasyon sa gipakanaog nga kamanduan. Daan nang gipasidad-an ang mga namaligya og himan og mga talyer nga dili na mubutang niini sa mga sakyanan nga dili otorisado. Nanawagan ang HPG Region 11 sa mga motorista nga mosunod gyud sa ilang giimplementang balaod aron dili maisyuhan og tiket sanglit seryoso sila sa pagpatuman sa kamanduan ug nanawagan sab sila sa kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Nawala nga supply sa tubig sa upat ka mga purok sa poblasyon Laak, Davao de Oro. Balik na sa normal. O bagong OPD building sa Carmen District Hospital. Itukod.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nangalipay na ang mga residente sa upat ka mga purok sa Barangay Poblasyon, Laak, Davao de Oro dihang napalitan og bag-ong makina ang pumping house nga nagasupply og tubig sa mga balay. Misugwak na sa dakong tubo ang tubig gikan sa pumping house sa lugar padulong sa mga balay sa purok size 7, 8 ug 9 dihang nasolusyonan ang problema sa supply sa tubig gikan sa Minside Water System Facility. Ang lokal nga gobyerno sa Laak ang nagpalit mismo og motor pump hulip sa nadaot nga makina aron magkatubig na ang mga residente. Gisiguro sa lokal nga gobyerno sa Laak nga dunay bastanting supply sa tubig ang mga residente nga wala nay aberya. Magtukod og tulo ka andanang bag-ong outpatient department building ang lokal nga gobyerno sa Davao del Norte sa District Hospital Carmen Zone sa tinguha nga madecongest ang mga pasyente sa karaang hospital. Gihimo na sab ang groundbreaking sa proyekto nga gipangunahan ni Governor Edwin Hubahib. 10 milyones pesos ang gigahin nga pondo alang sa Phase 1 construction pinagi sa DPWH nga humanon sulod sa 120 kaadlaw. 20 milyones pesos usab ang pondo alang sa second phase sa konstruksyon. Nagmando si Governor Hubahib nga dili putlon ang mga dagkong punuan nga naa palibot sa compound sa District Hospital samtang ginatrabaho ang building. Gi-turnover na sa provincial government sa Cotabato ang bagong building sa Department of Agrarian Reform Condar Provincial Office sa Phase 3 Apo Sandawa Homes, Singao Road, Kidapawan City, Hulyo 7 karong adlaw. 40 million pesos ang kantidad sa struktura nga gipunduhan ubos sa DPWH sa pakigtambayayong kang 2nd District Representative Rudy Cawagdan. Gisaksihan mismo ni Cotabato Governor Emilio Lala Talinio Mendoza ang gipahigayong turnover ceremony. Sa mensahe ni Governor Mendoza, gisaysay niini nga unta mahimong inspirasyon sa mga empleyado sa DAR nga mas ayuhon pa ang ilang pagpanerbisyo sa katawhan. Mitambong sab sa aktibidad sila DAR North Cotabato Provincial Agrarian Reform
Informed Program Officer 2, Sharish Panya, DPWH District 2 Engineering Office Representative Engineer Ray Francisco, Bishop Genesis Balios, o PARCOM member Dr. Carlota Sandique. Umaw kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan na sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!